Hello mga kabisaya og na po tayo bagong na-discover nga lamian nga siomay diri mismo sa sulod sa Cogon Public Market. Mao kining Pachada Place nga namaligya og klase-klase sa siomay. Nay pork, Japanese, chicken, beef, 3 for 20 pesos lang mga kabisaya og sure gid ko nga mabusog mo. Unlimited sa chili sauce nga grabe makagana sa pagkaon. Nami karon sa Cogon Public Market ug nakita na mo ning Pachada Place nga daghan kayo customers. Sakto gyud ang among pag-anhi kay gipanggutom kayo mi ug sadyang nakita na mo ning Pachada Place nga namaligya og lain-laing klase sa mga siomay ug daghan gid kayong namalit. Dua ka Japanese ug isa ka pork. Nagdugang mig another set sa siomay nga among gikaon kay inana siya kalami for only 20 pesos dagko og meaty pagid kayo. Ang chili sauce nila mga kabisaya lami og pwede na gid kay nato siya masud-an nato. Pwede na kay nako siya masabaw sa akong puso. Og ang ilang puso 6 pesos only busa kayang-kaya ra gid kay sa tong budget no kung kamo gusto mo mga og lami nga tipid, why not i-try na niyo ning siomay sa Pachada Place. So thank you so much for watching my video and see you next time.